birthday dahil sa kong maguwang gisugo umi sa pagsugba sa bangus. Kaya ang kiter kuno wala man to'y isda. May na lang kuno puno-puno kay og daghag bisita siguro gyud mabusog silang tanan. Dinhi ra day mi nagsugba sa tindahan ni Papa. Aron dili mi makasamok sa ilang pagpangandam. Diri among gibutangan og lamas ang ilang mga tiyan. Among gibutang og asin, magic sarap aron gyud lamian. Lagyan maluto. Agaw oh. Dara mo dala oh. Gas dapat ba kay maalihan mo dire? Bisa? Gamay? Diha oh, plaster Go, go. Ato dai balhin. Oh. Wa mo dem. Si kog video wa mo dem ma-play. Anak tilapia. Rewind kay. Si tag video wa mo dem ma-play dai. Ang inasal wa pa padong pa. Amo ibutang ang video kay diri ibalhin kay dili man kakanta to sa luyo. Imaw mi kabantay da kay na butangan na sit apa na lisod na. Wa dang TV gaw. Pre, wa ang cord pre, wa cord. Tangtang dayon ang cord ni Primani kay unahon ta na magbalhin ang TV nya sa akong pagtanaw kay ang wire gi unay man nya amo gisuwayan og alsa susperte man din ning bugata manang nakadesisyon may nga diha na lang amo lang iswagon gamay nya ang wire sa mic patasan aron jud siguro makakanta ang ilang mga bisita ug dinhi nalingaw man akong bayaw sig abog-abog sa mga iro kay magsamok-samok man sad mao din ni siya gi birthday murag si Bato de la Rosa. Mao din diri silang duha nag-birthday. Si Manang Wiwin ug si Manoy Dindo. Samtang busy ang tanan, busy sad ko sa pag-video. Dinhi ato din testingan ang video key. Iya na may mga bata nagsige dig palihi. Kay bisag wa sa tono, kanta lang gihapon kay libre lagi. Sir. Ay wa pa may bisita, nag-enjoy sa silang picture. Kay aron nay memory sa ilang mga birthday. Kunya ang akong role sige ri kog video diri. Kay maning kamot kita og video kay aron natay ka-upload pirmi. Hago baya kayong buhatan no. Kay kapoy kay atong long form video nya tagaan na tag $0 sa mita. Pero okay ra nalingaw masad ta. Kay gabi naman sugdan na nato ang kumbira. Sige larga. Birthday to you. Happy birthday, dear friend. Happy birthday to you. Game lo pa. Diri ako din gitawag akong bayaw nga si Brad Ricky kay nagpalayo-layo raman sa mo. Kuya ra ba ni siya og makatubil na kay kusog kay musayaw og mukanta. Pero time sa huwata lang ninyo ang resulta kay siguro gyud mga gik-ik mo og mukatawa kung makatubil na siya. What? Unya kay nangaon naman sige magsugod na tag kanta intro higaw. Halatay gibali nang inasal tay. Si Bato. Lah, yawa. Dancing kon birthday boy. Naana sa din naabot na inasal kay duha man ilang inasal sa kiter ang usa nya din hiningaon ng mga bisita pilar bay istorya ano sige manganta na ta kantahi gaw kay musayaw na si Oscar. Oh no! Si Batok si Bunggo nagdungan. It's only me.
Totoy Bebo! Nauman na yun ang party. Kunya tungang gabi na sad, kami na lang nabilin kay nanguli na mga bisita. Kunya mga palahubog, nangalipong na. Hipos na ang tanan. Ug dinhi na lang, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Ug God bless everyone.